Ako ganahan gid ko magkabasa Bisaya. Oo, gani. Uy, happy kay ko sa imo ha ba. Ay, Thank you. Ay, Musta naman ka? Okay lang. Happy kay ko sa imo ha kapag kaya napagtugumpayan ganun yung mga laban dito sa sulod. Welcome to sa Real Talk at Chika Kinasing Kasing Istorya Walay Char Dili mo kinihang! Ay, Nahulog na sa imburnal lang katong nagsagit-sagit. Well, karong adlaw dugay na gyud namon isang giiring-iringan pero karon maayog gyud naabot na gyud siya sa ero. Naabot na gyud siya sa kuha taring na. Og karon gyud salamat sa Ginoo kay kanang iya na gyud min kumbaga sa Tagalog pag ipaunlakan na gyud mi niya. Walay laing kauban nato diri ang Miss Sonorong Daughter ng Cebu City. Walay laing ko ni si Amy Martinez. Alam mo dyan. Easy, mag-hi ka sa itong mga kuha ni Zen. hello Conizens and hello Conti! Last time mo kita ni AC katong pagsulod pa lang yun niya sa PBB. Yes, oh. Niya syempre sa big night di ay. Big night and katong concert. Concert Yes, tama day tapos oo. nagkuan namin ka na mura ganang alam ba ka na basic Oo, kun lagi ta. oo. Grabe biya ka busy ninyo paggawas ninyo kay sikat ka imo Lagi. easy babuyag purya-buyag Oh, salamat. pero buyag. Gani pero karon magsugod ato atong sudan atong istoryanay ko kung sa'yo pinaka favorite nga Cebuano nga bit nga word. Patay. Ay, ending naman to. Wait lang ako dyan na. Kanisa, Kapit daw ta ko mo ingon og ayaw. Di, kanisa, o sa day mo pinaka-favorite sa pagka-Bisaya, sa pagka-Cebuano. pagka Cebuano kay ambot mo hatag man gud og personality ang pagka-Bisaya. Oh. Kay di ba ang pagka-Bisaya murag kag isog na malambing na ambot ka nang basta na ako sa Cebu murag mas more kog myself. Di na ako di kay na ako ma-explain pero mas lahi mas murag mo highlight akong personality pa. Murag Pag Bisaya ka. pag Bisaya ako kay kung Tagalog ko murag lahi ko murag sa murag bakit ganito parang pa bebe pero kung Bisaya murag nganoy nga ni oy ngano di ay ka ngano murag di na ba. Hoy, correct eh. Hoy, masada na. Hoy, correct yung kay hanag ang mga Bisaya. Kanang, murag wala tay dull moments ba? Yes, kana mao watay dull moments niya pero mitag binuangan na gyud. Oo. Pero ta magbinuang. Nya murag ka ng true to ourselves yung Yes, pag kana. nasa Cebu ta o nasa Bisaya bata na Yes. ka otong ka istorya. Oo. So karon igawas na ko ato ang topic karon. Kay syempre ato ang topic karon. Syempre dalagang Pilipina si AC. So ato dapat nga ginaton. Atong topic karon is banggiitang Cebuana from A to Z. Okay. Oh, di ba? Okay. So murag ginisag ka ng murag atong tan-awon gyud si AC because si AC ang pagkailag gyud nako sa iya ha. Sukad tong pagsulod niya sa PBB hangtod sa paggawas niya naa gyud siya going up with a golden heart. May golden heart gyud siya kaya nakita nako siya grabe ba yung pahimaraot sa imo sa sulod sa PBB ba na uban nga kanang gina-judge jud taman-taman ganay pa char-char lang daw ka ana pero wala gyud nila na wala gid nila na pildi, wala gid nila nabasag ang imuhang tinuod nga batasan nga ing ana jud ka. Wala jud ka nila natinag kumbaga sa Bisaya pa. So that's why ako nga sa far as far lang nagatanaw sa imo na ko na proud ko kay AZ bakit ka nang wala gid niya gipugnan, wala gid niya gikuan nga kung kinsa siya ana lang gid siya basta ginaaway sa sulod, ginapilit do na atik-atik lang daw ka dili, mao gid na siya. Og the way pug ka mag-love is very kuan kanang usa na kanang genuine. Thank Ingana ka you. mag-love and keep it up because ingana ba good ta mag-love ng mga Bisaya no. Grabe. Bisag saon pa ta nila i-discourage, bisag we understand. Yes. We understand. Mas mulabaw ang pag-understand. Yes. No? So gusto na mo mabalaan AZ bago ta mo adto sa AZ Martinez karon. Go. Kinsa si AZ Martinez noon nga naa ka sa Cebu asa ka gipanganak sa Cebu bagyog kaning dako ano. Gipanganak ko sa Tacloban. Taga Tacloban akong mom, Okay. pero ni dako gid ko sa Cebu. As in mo kaingon gid ko na ko ma-remember sa Tacloban na born ko or murag pinaka gamay na memory kay nag preschool ko for a month. Ambot di nagyud ko ka remember. Pero akong memories gyud kay Cebu ra gyud. Dito ko nag elementary, nag kinder, nag high school, up
until first term college. Oy, Yes, may mga so- term-term pa rin. Oh. So mo Asa na, napit sa Cebu? lahog. Sa city gid ko. Ay, sa Lahog. Oh, Lahog. Itong gibaha po siya no. O, Oh, gilinog as po. in, grabe. So, dito gid mo sa Lahog kay si father ni mo taga Cebu. Dili, akong father kay diri gid siya sa Manila, kuyog akong grandmother. Then katong nanganak na akong mom, ni move mi tanan sa Cebu. Kay 'di ba akong grandmother na diri sa Manila, then akong mom taga Tacloban. Nya akong mom ni study sad sa Cebu. So murag ending dito na sila sa Cebu nag-settle down. Ah. Yes, pero tungod nag-separate sila, so akong dad ni balik og Manila, then kami sa akong mom na nagstay sa Cebu. Akong brother ni kuyog sa akong dad. Ah. Yeah. So, unsa man ka nang... Pero unsa ang life gid ninyo sa Cebu sa una is like rich life yun? Or is just kanang simple lang? Kanang middle kuan, class? Gano'n bahala magdugtong dahil kung sa ninyo. kuan, makaingon ko na comfortable me na there was a time na rich time eh. Pero there was niabot me since 'di ba nag-separate akong dad ug and dad, mom. And then akong mom nag-work siya like marag nahimog single mother, so siya mo yung nag-provide sa ako since there was a time also na wa kay mi nag-contact sa akong dad since medyo grabe ang nahitabo sa among pamilya ato na time. So si mommy sige work, so makaingon ko na okay rami kay maka-provide gyapon si mommy sa akong mga kailangan or mga di kailangan. And then there was a time sa pandemic kay uyab man ni si mommy na in love. Dito ko nagmana. Basta ma-in love, todo-todo yun. Oo, todo yun. So, kani si mommy na in love, then, nagtabangay sila sa business sa kanina guy. And, since pandemic, marag, di ba, na-down, typhoon Yolanda sad. Since, di ba, nag-typhoon sa Tacloban, kay naasad sila yung business sa Tacloban. So, medyo na-affected ang finances. So, dito mi na-down. Dito mi nagkalisod. Murag na-experience ko di mo ang kalisod po. Yeah, so na-experience na ko ang taas na life kanang Rich yun. Because with your dad. with my dad. Oo. And also my mom sad. Pero since nag-invest, marag naggawas manggod siya og savings para makabawi ang business. Oo. Para mabalik. So, among tanan savings, nahatag dito. Hatag tanan. Og napurdoy. Kumbaga parang shortcut lang, napurdoy tanan. Pwede tanan. Og na-experience po ni mo ang madam. Yeah, so na-down sad me. So, Usa nga down imong experience ka na mukhaon nagkanang isa ka kanang kamote lang ba or dili pod gihayaan sa iyong mama? Murag, dili naman ing anak ka down. Murag, na-experience yun ako na ipauna mi sa akong mom na mukaon. Then, kung unay na nabilin para iha. Pero, like, kanang, kailangan na mo i-let go ang other na mo na, like, cars, mga ingana. Then, what do you call it? Marag, at that time, marag ako manggod ma-compare sa una na ko na life. So, at that time, makaingon gid ko na down. Tama jud ka kay kumaga mo na kay comparison nga katong life niyo sa una yung ana. Unsa ang feeling nga ning dako ka og kay nakita mo ko na ko sa imo mura kag walay ginang mind na problema. Makita na ko sa imo the way ka labi na tong sa sulod sa PBB. Mura na ka ganang okay, decision, okay, kung dili, goodbye. Mura gana na kasi mong life basta gusto na nako ma-in love. Gusto na nako sa PBB lang. Wala ko nakita sa imo. So, giunsa ka pagpadako ngano yung anak man ka nga na ay broken family, nga na ay separate family. Kuan, murag na strong, nahimo man gud kog strong person sa among family kay akong mom, 'di ba, naglisod siya sa akong dad, naglisod siya sa tanan na hitabo na bisag wala pa ko na ing-ana na iyang situation. Then Makita gid mo nag-away sila sa tubangan. oo, mag-away gid sila sa atubangan. Ako yung tigsyagit. Ako grabe ako may attitude sa tanan. Dili si Stella, nga po si Stella pag mag-away man Jason. really? Maghilom mo. Ay, ing anak ko. Oh, no. Tapos kanang mag-lock sila sa door, mag-ana gid ko like, open the door, maana gid ko, masuko gid ko like, anong problema niyo? Ngano mag-away man mo, ana. So like, mura mong mga bata, mura mong buang ako itigyaw-yaw nila gyud. Which is good ha. Kay katong giaway mi ni Stella, tong nag-away mi ni Jason. Kanang
para kay mura mog mga bata. Anak sa kuha ana si Stella, anak ko na. Oo nga no, kay kanang murag ma-realize nimo ba atong anak na ang nag-correct sa ato So kailangan na nato i-correct at atong tanaw totong self. Yeah. So amo ko experience pero maayo kay wala ka na trauma. Wala ko na trauma. Maybe tungod, murag, kay bawman sad ko good sa sides nila na good sad. Like, ako, murag, daddy's girl sad ko. Like, bisag sa daghan na niyag mistakes sa amo daddy's girl gihapon ko. Like, love kay na ko akong dad. As in, maka-ingana raman gud siya tungod sa alcohol kung makainom. Pero kung di siya makainom, siya mo'y pinakabuutan sa tanan tao na ako nailhan. Buutan kay akong dad, murag malahi ragid kung makainom. Yes. And Yeah. kita man good, dili man good tayo kung kinsay perfect, kinsay tama, kinsay mali. oo. It's kinsa ang mo understand. Yes. Naamang gud na sa kung kinsa ang mo understand o kinsa ang mo sabot. Yeah. Kay makita magagtao sa palibot nga kanang gwapa, perfect, buotan, ana, tama, pirmi. Pero isa lang ang makita nimo sa tao nga makasabot sa imuha og Yeah. muod na yung ana imong pagsabot. Oh, so murag akong mindset ato kay dili siya ang problema. Murag na siya problema na kailangan siya tabangan. Murag mao gyud na akong like kami sa akong mom, bisag si mom daghan na siya na agian sa akong dad. Wa siya bad anything kay dad. Naging friends sila. Wow, Nagka-friends sila. karon. Wala na akong dad karon, pero katong before siya ni pass away, nagka-friends sila. Ako gani sila i-tease like, magbalikan mo no. Maraging ano ba? So then, mag-asar-asaran gani na sila. So, marag chill ya. So, I'm very sorry ko sige ko ani papa nimo liver cirrhosis tungod sa alcohol. Kay tungod po sa alcohol Yeah. po. I'm very sorry ko ana. Pero it's 3 years ago or pila ka ago ni siya? 2023. 2 years ago 2 lang. years ago lang. So giunsan ninyo ni pag-atubang nimo labi na ikaw. Naglisod gid ko. As in, grabe kay ko naglisod na up until now, makaingon ko na wag yapon ko ka-get over. Kay, Di jud ka maka-get over man gud yeah, ano. di kay ko maka-get over. Kay, nasad ko'y marag blame sa ako ang self. Na marag nabugatan sad ko kay, sige man good pangita akong dad para like sa ako Yeah, that time, nag-enjoy ko sa Manila, na nako diri, then nag-enjoy ko with my friends, na ako'y own world. So, na ako siya napasagdan, na and knowing na na siya problema, like, di ba, muinom siya. Ang iyang ganahan naman yun na naikastorya, naikauban, and then ako ang pirme niya pangitaon. Favorite kanya pangitaon. So, But don't blame yourself. Don't feed that guilt. Don't feed that guilt because ang parents naman makita lang niya nga okay ang mga anak. Wala na siya ginahiling kundi goodness. And dili gusto sa imong papa nga mag-remain kasi imong guilt nga anak. Gusto sa papa nimo. Ang pinakabilib nako sa imo nga natudlo sa imong papa ug sa imong mama, imong pagiging pagka-understanding nimo. Grabe ka ka-understanding gyud ay. Bisag sa sitwasyon nimo sa sulod sa PBB, gi-understand gyud po nimo ba bisag ka nang si pinakangilad na nga giingon sa imo. But then again, mo diretso tataas sa imong kabataan nga dito ka sa Cebu. Yo. Tapos niyon man ka nga nakay part sa life nimo nga adto kag Tacloban with your mom and yung sagay sa kasama sa imong mom. So, Na sila business dito. Pero nagyapon mi sa Cebu. Wala mi nagstay dito. So tig balik-balik ra gid sila. so unsa ba tong time nga nahimo kang murag ka ng Miss Tacloban? Wala ko nag-miss Tacloban. Pero nag-represent ako Tacloban. Pero nagkasali kag mga pageant. Yes. Kuan, duhara ka pageant. Okay, Sa so Kalay. asa man nagsugod mo pagkapahilig sa pageant? Pandemic man gud to. Like tigtanaw na gid kog pageant like kanang mga ilahan ni Pia Wurtzbach, ni Catriona Gray, mga ingana. Idol di mo sila. mo tanaw na ko mga Miss Universe, ingana. Pero wag gid ko kay imagine na mag-pageant ko kay, oh my God, di na ko kaya kanang magrampa-rampa niya. Nindot kay glawas. Uy, excuse me, nindot kay kaglawas, dili sila magkanana sa imuha. Pero kanang lahi ra gyapon kay murag dako kay ako tan-aw sa pagka-beauty queen na lisod kay ilang gibuhat. Kay dili lang ilahang self ang ilang gi-represent pero tanan tao, whole world. So lisod na dako na responsibility and kailangan na gid na heart. Correct. Kailangan tinuod gud imong intention na dili lang pagwapa-gwapa. Di lang gwapa, di lang tig-ingon na kani akong gi-represent pero asa imong heart. Okay. Warang ingana. So, tinuod po pasok lang ka kinaan man sa imo ang heart nimo. So, after adto nga nagtagraway, kanos adjug ka nagdesisyon nga moadto na kag Manila, i-start na nimo imong life
sa pagka-artista because Mm. kanang I'm sure you live the life to the fullest good sa Cebu ug sa Yeah. Tacloban karon sa atong time nga ning Katong nakakadaog na ko sa pageant, first pageant na ko. Yeah. That's where I represented Tacloban. Hiyas ng Pilipinas. Hiyas ng Pilipinas Hiyas ng sa daog Pilipinas, ka. yes po. Ikaw ang Miss Hiyas ng Pilipinas Tacloban. Wow. So pagkadaog nimo didto Katong pagkadaog na ko, ang tag-iya gidala ko diri sa Manila to watch Miss Universe. Okay. So, mao na like murag dito na nag-start kay sige ra kog ingon na ganahan gid ko mag-artista kaya ang beauty queen murag dili pa nako na feel. yeah, di pa nako feel na maugid na akong path kay wag gid na ako na imagine na mag beauty queen gid ko kay akong ganahan gid sa una pa artista gyud. Kaya na, and then, sige kung ingon, ganahan gid ko mag-artista, ganahan gid ko kanang mag-acting na, mag-drama-drama ba? Oh, Kanang kasi na imong idol nga acting ka na acting kay nga man ganahan ka. hala, katong bata kay ko, si Kim Chu. As in, si siya Buana man. man. Oh, si Buana man, Oo. good. Yeah. Sige kung tanaw kay, di ba, kilig-kilig man na yan. Ganahan dyan man ni ko mga Gerald rom-com, Gauna. Oo. mga ingana. Tapos, So, siya ang parang mo gikuha nimo niya si Buana pa gud ay gusto na ko mag-artista. So, Yeah. nilupad ka din sa Manila, gipakilala ka og diri na jud ka naningkamot. yes, nag-start, nakoy na meet na manager din, ako giingnan na, ganahan ko mag-audition ko. Oh. So, mao na, like, abi na ako at first, wala lang, walay mahitabo, Oh. dili madayon ang audition. Till giingnan ko, o sige na kay audition. So, pag audition na ako, lipay kay ko, oh my God, kabahan kay ko, kay what if di ginahan sa ko, what if daghan kay mas gwapa, kay katong time na nag-audition, online to. Then, daghan kay artist sad na nag-audition. Kay during pandemic man eh. Oh, kay online pa man, marag pahuman ng pandemic. And then, pagtanaw na ko, daghan naggwapa. Uy, like, oh my God, unsa ka man ako niya. Dala na lang nina ako sa pa-cute, pero at that time, di na ako mapa-cute kay marag, at that time, marag, quiet girl pa kay ko. Mauwaw ko kulit-kulitan. Dili kay ingana bugot ang mga Bisaya pagka nang mulugsong taog Manila, maulaw gyud ta kay wa ta kabulog kung pasig ka nang mangkuan sila sa tuwa ba, ana ba ma-down ta ba Yeah. o. Oo. So mo to niya pag audition nimo, dawat na yon. Pag audition ako, napay levels. So, next level, the next level. Until nagingnan ko, Ari Manila for ganahan ka makita, like that. So, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na imong kuan pero sa una pa lang nga na ka sa Cebu na ka sa Tacloban nagatan-aw na bagyo kag PBB. Natoy time na nagtan-aw kog PBB. Yes, pero di kay ko kanang pair me mo watch like every day kay Oo. di ba gabi man na. Gabi niya Then patulugon niya usay Patulugon ako. Oh. Dili pwede sa akong mom kay sa una strict pa man atik-atik man na si mommy pagka strict niya. so patugon ko kay napay school the next day pero ako sahi samok man ko. So Kulit ka kulit. chikahan ako mom. So me mag-pull kog white hair nimo ana so tanaw TV ba mga ingan na. So, kisa to nga PBB ang imong gitanaw. Katong kay Kim Chu sad pero wa na ko all the time. Oo, want to all the Then, mo to pila kasi ugdanan gyud nga PBB murag kumbaga kanina kinakuan kina Kim Cho ancient times pa Manila. So, no, kisa to imong murag medyo natutukan nimo nga season. Natutukan. Kina Loisa. Natutukan po nimo ila Loisa. Wakay ko nakatutok, pero sige kung makakita kong episodes. Oh, yes. ila may nga na pug ko. Oh, ang emotion! Hindi nga na po gusto ko na. Kanang di jud ko nga nagatutok ba pero na makakita kog mga advertise ko, or mga oo. ana. Pero wa ta kabalo nga ma-appeal data naka-imagine ba kasi among self nga makasulog kag PBB? Wala, gyud. As in, kay sa una, ganahan ko mag-audition, pero akong mom strict kayo. Oo. Di siya gana, like, mawa ka for a while niya, pila na ka months. Kana, then, sa una, di pa man siya open sa idea na mag-showbiz ko. Kay, ambot lang, like, strict man good kay si mommy sa una. As in, grabe kay ka-strict. Di actually dili siya strict. Ginaprotektahan lang kaniya sa Protect. possible nga mga ma-experience nimo nga Yes. medyo mga harsh Yeah. na-experience gyud ba nimo. Yeah. But then again dahil tigas makag-ulo gikaya nimo. Yeah. Because ikaw man ang nagdesisyon. Yeah. So, Yes. medyo gamit ang pagkatigas sa ulo. Naging strong ka kailan ka sa mama nimo nga in fairness kay AZ dagko na gyud ay A to Z na gyud ay A to Z na gyud. so kani siya pagkasulod pagka artista nimo di man gyud mo ma-imagine nga makasugod PBB kay na Dili. man ka sa Pikas Channel man Ako sa GMA. So, at that time, murag nakahuna ko, murag, dili na gini possible kay, di ba, at that time, mo pa'y collaboration na na-happen. Yes. So, Yeah. tapos katong naay collaboration na balitaan nimo Oh my tas artista God. na ka sa GMA. Na, Tas gi-offer.
nahibawan na ako na nag-audition, na listahan na. That's what I heard. Oh. So, sabi na ko, basin pwede ko. And then they said na nanay listahan. So, wala ko nag-expect. So, basin na sila'y napili, na sila'y ganahan. Or like, kanira na tao na ipa-audition. Kaya at that time, di ba celebrity audition man? Yes. Di man ko celebrity. Di na ako makonsider akong self-celebrity. Kay bago pa ko sa industry, wakay ko'y work. Na ko'y work, pero kanang guesting lang. Mura akong talent. Like, extra lang ba? So, di kayo na ako mainan na celebrity ko. Then, murag na akong mind, mapauwaw niya mauwawan niya ang PBB ko, magsud sila na tao na di kailan niya celebrity Dili, uy. audition. So murag ako And sa TikTok, naga-TikTok man ka. gamay kay akong followers sa una as in. Like di wag yun kailan ako. Oh. So, ikaw, mura kang nagkuhan po sa imong self nga, mura naga-duda ka sa imong self nga kanang. Grabe kay kung magduda sa ako self as in. Pero nga no, man nga tong pagsulod ni mo, confident, magkaika nga mura gula man. Ate Milay, anak Ate Milay, go pa, nga mga bata po niya. Oo. So, kitong pag-ingon ni mo nga, ay, basig di na madawat, basig wala na nanilistahan. Kay waman ko at first, wako giing na audition, nahibawan na lang nako. Na audition, pero na mga tao na gipili for audition. And then, till na after Christmas, nako na-receive na message, okay ka mag-audition for PBB. Lipay kay ko, like, sure mo. So, like, pero at that time, sige, gyapon ko, ingon, like, okay, go. Excited ko, pero at the same time, ingon ko sa akong self-marag, wala rani, basin audition para makitaan tanan lang artist sa GMA. Like, parang, wala, i-explore lang tanan artist. Pero feel na ko, di na ako makuha kay, celebrity audition lagi, di man ko celebrity, unsa man ko, mararakog ko, andiri. So, like, wag yun ko yung expectations ka ng pag audition na ako until next level. And then next level. Nakapasa. So like, hello, unsa man yun? Like, sure na niyo. And then, sige sila, ingon na, di pa ni sure, di pa ni, like, like, no expectation. Ayaw pag-expect. Until na, sige, sunod, until next thing, giingnan ko, like, okay, magkuha na. Ay, grabe, sakit ni mo. Grabe, nahihila ko sa akong mom. Kaya, ingon ko, like, murag, impossible kay ni. Like, murag, tinuod ni. Will ni God. Oh, will ni God. Mao sa nang giingon ni mom. O sa ingon ni mom ni mo. Sige siyag pray the whole time ga-audition ko. Kanang giingnan pa lang ko o mag-audition ko. Sige na siyag pray. Kasi mommy, prayer warrior, good na siya. As in, grabe kay siya mo pray. Mo gitong isa ka challenge mo nga nag-prayer warrior po si mami ni mo sa yung ka di ba nga hulo si mami good ni ba tapos sa PBB good yan naman natupad ang pangarap sa prayer si mama ni mo. So mauni ni yung sulod na ka sa PBB nagsulod na ta nag-apir-apir na dito nagkilid-gilid sa gilid ka. Ala ta natay something. Adiri ana ko nakagwapa pa ani mga bata oy. Nya diri sulod na si PBB kanang iba gid ang PBB no. Lahi gid siya. Iba ang amoy na ay something amoy sa sulod sa PBB nga makaingon jud pa nga PBB gid ni. PBB gid ni siya. Unsa imong feeling katong first week? First week, di pa kay ko pag first week. As in, murag kog nasa other world na din ako ma-explain, pero happy ra gyud kay ko na ako dito, na ako'y mga tao na meet kay, wakay, di ba since bago pa lang ko sa Manila, wapa kayo ko'y kaila. Yes. Then basta mga kuyog ang mga tao, excited yun ko, kaya hilig ko mag-make friends, hilig ko like, just be with around people. Correct. And isa gyud ang mga Bisaya biya no sa mga trending gid sa sulod sa bahay ni Kuya. Isa gyud ka sa mga trending pirmi nga ganang istoryahan. Si AZ ma negative, ma positive. Pirmi gid si AZ ing ani. Gikabahan ba ako kay? Actually wala jud ka naglisod og ipakilala imong self sa PBB. Kay nga naman ang imong character say itself. Yeah, medyo din ako makontrol kay kung mag-attitude ko mo gawas ra gyud akong attitude din ako matago kana sila Ralph makahibaw na sila na imong naong kay usahay akong naong magod din ako matago kung suko ko din ako matago kung marag off ko or like na ko na feel kay akong naong ipakita ra gyud bisag di ko mo sulti. So katong before ko nisod akong brother ug akong family sige silang ingon feel na ako, ikaw una ma-evict. Tungod, attitude kay ka. Pamangkas ko sa'yo mga Mausa na akong na-think. See you after 2 weeks, see you after 1 week. Kaya ako mauna ma-evict. Marag din ako makontrol akong attitude. Kaya mag-ghost, gini. Pero dili man ka attitude. Times na mupitik ko. Dili siguro attitude. Kung baga maog to ikaw. Pero dili man to siya attitude nga kanang bastos nga attitude. Dili raman. That is your personality. Yeah. Dali raman from my experience sa
before pa, like, even katuga school ko, premier gid ko ma-misunderstood. Yes. Yeah. Kaya na-misunderstood ka nila. Ako Yeah. nag-gets ganit ka eh. Ako nag-gets ganit ako ni bataan ni pero sila ka nang gina-misunderstood nila. Or, siyempre, namagot sila yung mga kanya-kanya nga mga bias. Yes, Oo. bias. So, siyempre, kung unsa ilang ikakuan sa imo, ika-bash nila sa imo ha, Mao na ilang. panikamutan gid nila. But then again, ayaw gid to dibdiba because it's just part of the game. Yeah. So, ako na lang gi-embrace na, sige mo, nagid ni na ako. Oo. Attitude na lang ko, ana. Oo. Ako na lang gi-embrace kay, ano yung manggid ko. Di man Pero ang lang, gusto na ko sa imo, imo ang lalom kay ka og pagpagsabot sa mga housemates. Ilabi na dito sa sulod sa balay ni Kuya nga, siyempre kanang gina-judge kanila, ani ka, gina-judge kanila. Ay labi na katong time good ni ana gid to imo ang career good at tutong patong pag-amin good nimo kay Kuya. Kay Ralph kasi naman very courageous ba ka? Courageous ba jud ka kapag ikaw ang tao. So na-feel gyud nako nga namana dito nimo sa imong mom. Kapag ma-in love ka or pag ma-attract ka sa isa ka tao. Courageous jud ka nga i-share gyud dayon nimo nga siya ako ang kuon. Ano jud ka? Kay siguro 1 to 10, isa lang ang tao nga kaya mo himo ana. Para sa ko kay ako di pa na ko kaya mo istorya ana. Uy, di ko kaya mo istorya. Ha? Naasawa na ito ha. So giun sa nimo pagpaan. So from the very first time nga nakita nimo si Ralph, na-attract na jud ka sa iya. First impression, ano sa man yung first impression? Ano sa man love at first sight or ay first impression nimo siya? dili man na. Niamin ba ko sa son? Oh, no, ni amin ka eh. Ni amin ka niya. Oh my God! Maragwa! Pero, ko ana, actually, na ko story, ana. Kay, Sige, gusto na mabalan kay usahay mo gud imo ginaingon sa PBB house, murag lahi sa imo ang thought. yes, Go, oo. go. So, like, saan ba? Kay si Ralph Manggod, kumustorya, murag, oh my God. Mapaanak ka kay, grabe kay si Mustorya. As in, Gwapo ba yan? smart. Oo. Gwapo. Kanang makitan gid nimo yung values. Oo. Kanang kay baw ka na tarong na laki. Okay. Ano, kana. And then, kinsa di ma... Next! So, mo na, like, marag, na-admire na ko siya tungod sa iyang iyang values gyud. Like, how he is, he's very level-headed. Kay ako, kailangan ako na magpaanan ako. Oh. Kay usahay mo anak ko na usahay mo Oh. anak ko. So, siya mo'y nakatabang nako og stay calm. Stay calm. Stay calm. Sa journey nimo sulod sa PBB. Yes. Siya gyud ang Kung sa naa mga dito situation nga nakaingon jud ka nga nakatabang gid si Ralph sa imo ha? Like what? daghan nakatay. Murag all the time no. Oh, all the time. Actually, di lang siya si River sad kay 'di ba Si River talaga ang partner mo. Yes, final And duo. We appreciate River because Sobra. gipili jud ka ni River. Yes, And oo. syempre despite of all na syempre naaagi. Pass is pass naman to ha. Kamo mga fans kay mga suko ba mo dayon. Pass is pass ka despite of mga kanang syempre mga differences and mga mali nga mga siguro decision because bata pa din si Ralph at si AZ. So may mga decision talaga din si Ralph na medyo maka-off sa usa ka girl because bata ka bulong ka nang kasi kung hindi ko alam kung napanood mo na ba yung PBB niya season niyo na PBB niya na si Ralph minsan ang pinipili niya minsan 'di ba iba parang ganun ba. Is that yung duo Mga formation? And sometimes, siyempre, sobrang love mo si Ralph. Siyempre, sa amin lang, paningin ng mga audience, pero si Ralph, minsan, parang hindi masyadong, parang friend zone kanya. So, ako bilang ate mo, parang, naawa ako kayo. Parang, pero it's normal, but then again, baka naman sa loob talaga, is a friendship lang Yeah. talaga sa loob. Yeah. OA lang kasi talaga din ang mga reaction natin, mga babae. Kaya na may misinterpret. Yeah. But then again, na-appreciate natin talaga si River. Yes. Because talagang sa lahat-lahat ng mga nagkuan sa'yo, parang ayaw pumili Yeah. sa'yo. Si River lang talaga Yeah. ang nanindigan. Yes. And maraming Oo. mag-thank you talaga. Actually, kato kay Ralph, katong ako niya gipili, kay bawon ako ato. Kay sa first few weeks pa lang, ilang plano na gyud ni Will mag-final duo. Kay sila man gud ang nagka-close gyud sa sud sa balay. Okay. So, kay marag I saw it coming pero ni step forward gyapon ko kay
Wala mo na akong giingon sa confession room niya. Paggawas na mo, masakpan ko na. Di ko ni step forward niya, mauna akong giingon. Mura ko, buang. mura ko buang. At saka may paninindigan ka. Yeah, kailangan na ako panindigan. Unsa akong giingon. Mm. So, wala, mausad na akong ganahan. Kay sila akong ganahan. Best friend man jud Oh, sila. Wala yes. jud tay mahimo silang pagka best friend. Yes. But then again, Oo. as a kuan man syempre as a supporter in each and everyone, Yes. and as a syempre naglove lang pud sa imuha. Marag kuan mo ka ma-hurt gagamay ba sa mga anak. But then again, nakita nimo paggawas man gud ni Ralph na nag-maintain gid ang inyong friendship. Actually, sobra. As makaingon ko na close mi sa sud ni Ralph, pero karon lahi sad among pagka-close. Mas close. Ay, grabe kaigat man gid taon ka. Mas like in the sense nga Friendship. nga kanang nilalom gid ang friendship. Nilalom gid ang friendship. Like, di ba sa sud sa balay na agid na si Ralph, pirmi para na ako. Hantod karon. Naapod si Ralph. But the friendship, but at least understand na gid sa inyong duwa nga it's a it's a friendship, and daghan pud ang uban nga nagbinyo nagsugod sa friendship. Wow! Ay, pero dita mag-expect. Eh, siyempre, Yeah. di na gusto po nga ma-hurt. Kaya sa, unsa imong, nga, kabulo ko na-attract ka sa pagkabuutan ni Ralph. Na-attract ba? Unsa imong pagka-attract mo siya sa physical? Dami ko tawo ni mo. Bunalan man siguro na ako ni mataan ni siguro. Unsa man yung katawa ni mo, ha? Pwede ko pa adopt ni mommy. Kuan, gwapo man gud si Ralph. Gwapo sa As in, itsura gwapo. bitaw niya, gwapo ka. Oh, mistiso. Kuan. Lord, na unsa naman. Kamulo ka. Very very vocal jud kayo na si AZ sa iyang maingon jud ka, Ralph, and it's Yeah. okay. Yeah. And si Ralph naman is with the respect and very vocal din siya sa nararamdaman din niya sa iyo na Yes. ayaw po kaniya nga ma-hurt Yes. because take time lang with ang tanan. But ako siyempre ako gusto po na ko mabalaan gid ko kung saan yung real score because I don't want din na ikaw na mag-expect yung ka, but din again kita na ko karon sa outside world nga mas naging strong inyong Yeah. relationship. Oo. Grabe gid mo ka kuan karon. So, unsay mga banding niyo na Ralph diri sa outside world? Unsa inyong first banding paggawas ninyo? First bonding. Murag nag-dinner mi kuyog ang other housemates. Yes. Pero mi na mo kuyog ang other housemates. So, Actually kamo sige mag-banding ba? sige, mig bonding. Kung bisag busy kay mi, pero sige gyapon mig kuyog. Like, mo make time gyud mi. Like, example ko, bisag gabi na kayo pag human sa work, mag-make time gyapon, or like kapag biglaan na mo ingon na, rest day mo ugma, cancel ang work ugma. Mag-make time mi like, tara, unsa atong buhaton ana. That's a very good thing sa inyong batch ba kaya naman. Yeah. Kaya lang po namang among batch. But then again, ang batch ninyo, bisag sa sulod sa Big Brother house, you have the camaraderie, ang pagmamahal, andyan talaga. And pero bisag gina-issue na mo sa gawas sa PBB, wag ya po nasira inyong Wala. pagmamahalan. So keep it up, ha. Yeah. Don't keep it down. Don't keep- So unsa may kanang kamulang ni Ralph unsa inyong Camila! kanang usama mo nag-date hindi ka ng friendship kuan ba bonding Kuan, nakamira na way hala na anak ba wala nang giingon pa di mo ning anak ang kano ni anak lagot kasi mo easy ha kulatahan ti kanining aba hindi naistoryahan na ba ninyo ni Ralph Ralph ni Ralph ang inyong pahitabo sa sulod sa PBB? Night times na nagstorya mi about it. Oo. Pero, kay bao man gud mi on sa mga among na feel like towards each other. Like, tinuod gyud among giingon sa sud sa balay, tinuod among intentions. And wala, kay di pa, paggawas na ko, daghan kay ko nakitaan. And nadunggan. Nadunggan. And like, murag, di ba na uban na fans na na-hurt tungod sa like na other stuff na murag na like murag niingon sila halang ni ang ana si Ralph. Ako na-hurt po kay ko ato, na-hurt po ko. Pero pag kita na ko murag since because kay baw ko
It's part of the game. Dili, like, murag, And hindi pa ka part lang siya sa sulod sa PBB nga Yes. makuha nimo because you cannot blame. yes, pero ang ako sad na think, kailan magud na ako si Ralph, kailan, kay baw na ko unsa gyud ang tinuod na iyang na-feel, ang unsa iyang mindset, unsa iyang thoughts about it. So, marag ako lagi set aside, kay baw man gud ko, unsa tinuod. Yes. Yeah, amo sad na storyaan, so, na-explain sad niya sa ako, so, okay ra gyud. And Like, that's what we love about you because Oo. lalong imong pagsabot yeah. sa imuhang relasyon sa usa ka tawo, dili ka basta-basta nga ma-hurt because Yeah. mas kilala nimo siya Mas- kaysa sa tong inyong nakita siya. Yes, kay unsa imong makita, you can interpret that like so many ways. Oo. Oo. Ang importante kay ilaban niyo mo siya. Like kay baw ba ka unsa yan yung pinagdaanan. Kay di ba ang whole episode sa PBB that's like 1 hour lang, di ba? Oo. Nya kami marag the whole day may magkuyog, the whole day may Yes. ana. Tama kay ang ginapakita dito nga murag wala gyud cares imo si Ralph pero naa gyud toy cares imo si Grabe Ralph. mag-care si God. Ralph sa ako. Oo, kaya no maging anak man pug kang kung dili siya Oo. mag-care sa imuha. Makaingon gud ko na karon better person ko tungod kay Ralph, tungod kay River, tungod sa mga tao na naapara na ako dito. Yeah. And ako kay tabang si Ralph sa ako as in. Yes, and gusto na ako ipangutana nga as a fan kami, may call sign na ba kayo ni Ralph? Ala na ba? Kanino katawa lang? Ito naman eh. Kuan, kay Bao, daghan kay Bao. Pero ang tawag yun niya nako kay Z. Z? Z. Then akong tawag niya RDL. Oh. Dili kay, medyo ko, Gusto na astringent? Oo. So, boss mo siya kasi RDL. Di ba naman ang mga boss ka ng mga, CVV, CLK, sa'yo mo RDL. RDL. Wala po isa mo astringent. So, kanina lang ang pinakaala sa question, bago ta mo adto sa ato ang dakong problema. Best 3 things about Ralph. 3 things about Ralph. Okay, his mind, his heart, and... Wait! Asa ni pababa? Mali! His mind, his heart, and isa pa ni. Isa ka otro, ayun pababa. His mind, His heart, naigibulo. biceps daw, biceps. Abs. Why not? It's a part of the body. What's the matter? Kuan, his mind, his heart, and his family. Akala ko stomach. His family. His family. A very good, bukas ng family niya. Yes. Nakilala mo na? Wala. Nag-meet na ni mo. Yeah, sa mga events, like big night, mga ingana. Because buutan And ng others, family, no? Yes. Makaiba, ma-understand yun mo kung ing-ana si Ralph because tungod sa iyang family. Girace gyud siya og tarong. As in, nice kaayo. I love it. And I'm so much admire you with your friendship with Ralph. Thank because you. sa kanang moabot ni siya og kanang para kayong from scratch ba to maturity. Na mag-mature gid inyong friendship. And I hope na kanang mukuan pa gid mo dak mo layo pa gid og kanang abtan inyong friendship. Thank you. And dahil dyan na address si Ralph. Yung Wala na si... ako ang stylist na ko. Ralph ang pangalan. Ralph Miral. Saring mo. Ate ka na, okay na. Natakaroon sa to ang dakong problema. Na ito ang mga parapernales sa dakong problema. AZ from the heart. So, atong pangutan si AZ, siyempre mag-apil-apil punta kay mga apilon man tapir mi dira. So, natay tulo ka pangutan, ay parang 12 ka pangutan na diri Yes. AZ. O kani nga pangutana, kailangan natong tubagon through this and through this. Through A and Or Z. Z. Ang A is a green flag and Z is a red flag. How about the black flag? Bakit na may black flag? Yung mga netizen, pauso talaga sila. May black flag na. Okay. Oo. Hoy! Magalit si Derek. Si director natin. Yung director natin. Okay. Ito na. Atong first situation. Kada mag-date mo, ganahan sa imong partner na dapat split. Ang kada mag-date mo, ganahan sa imong partner na dapat mag-split mo og bill.
permidate Oo. all the time. Taga-date ninyo. Margo, Ako okay green ko. flag. Ako tiglibre sad ko. Oh, di ba? Dili kay ako magong reason aning green flag ko sa nga tag-date nimo kay wa ko kabalo kung magustuhan man jud ko sa laki kasi syempre first date ba ninyo. So at least mo-order na ko ang pagkaon ako nga gusto na ko nya dili ko magpretend-pretend yung cute sa iya. Tinon. Yeah, sir, ikaw na nag-order. Ako magbayad ani, ako isturahan na ita, kung magkasinabtan na ita, kung pasok ta, di ba? Ikaw. Ako sad kay daghan man sad ko mo order. So mauwaw ko na ako siya pa bayron niya. Daghan kay ko gi-order. Di ba? Bagaan gyud bagaan daw oy. Yung grabe pa ako mukaon. Pero other than that, marag dili man responsibilities. I mean, okay ra if mo treat ang guy. Pero ganahan sad ko na ako ibalik sa iya ha. Oh. Kung willing sad ko mo treat niya, willing ko mang libre niya bisag like kanino man parang permit treat ana or kung mag-split me okay ra gyud kay both of us are working, both of us are Yes. marag ingana like dili Mamali na siya kung kana imong gilibre giinutang nimo na. Oh. So kung wala nimo na inutang sarili nimong kwarta ilibre sige sa imong gusto ilibre. Yeah, Mo man ang kwarta. Kapuso na tining kwarta. Nasuko na. kailangan sa nato ibalik sa ilaha. True. Di lang sila pirmi. Kay dili ra man one person naa sa relasyon, 'di ba? It takes two To tango. to tango. Okay. Ikaduha, kung mulaag ka uban imo friends, mangutana imo partner kung pila ka buok laki og babae ang kauban nimo sa laag. Ako okay ra. Okay ra. Kay Kay nangutan na ra siya kung kinsa imong kuyog, kung kinsa mo. Wala, like parang unsa kanina situation ka muna. Murag ka muna ni, Murag ka muna ni. muna. I think responsibility sad sa babae na ingnan imong guy or bisag i-update ra siya kung kinsa imong kuyog para aware lang sad ang guy. Murag part ra gyud nimo as respect. Oo. Part ra nimo as a relationship. Wala man siya niingon na ayaw pagkuyog, ayaw pag-ana. Kung kana, medyo Red flag na yes, to. unless there's a good reason. Oo. Pero kung nangutan na siya kung kinsa mo kuyog, okay ra na. Ako same ko sa imo. Oo. Okay pug kuan kay kanang magpay po kag respect po siguro. Ay Oo. gusto lang niya ma-safe ka. Yeah, ganaan na siya safe ka. Mao na ang like ang point yun. Ganaan na siya kung mailhan kinsa mo kuyog, Kauban, kung oo. sure kung safe ka, like kung example mag-inom mo sa gabi, okay ba imong mga kuyog, what if mahubog ka, kinsa imong kuyog, kinsa yung mag-alaga Correct. nimo, mga ingat So green flag Green pa rin flag yun. na, yes. Ikaduha, murag suko na tong kuan ni naman eh. Ikatulo. Sorry. Okay ra sa imong partner na mulaag ka bisan unsay oras og dili ka mo update kung ahak ka. Okay lang sa imong partner, medyo dili po na siya Okay, maayo. okay lang sa imo. Okay lang daw sa imong partner nga mulaag ka bisan unsay oras dili ka mo update sa iya kung ahak ka, pero okay lang sa imong partner. Wa siya ipakini mo? Oh, ano no? Murag red flag na siya. Kay murag kanang basig bulag na mo. Basta na sila. Chari. Hindi over Kasi okay, dapat kasi concern man jud kaniya. Gani na red flag to. Okay, ganan siya kay makaibaw. Oh, Kani update. medyo red flag ni. Yeah. Kani isa. Wala ga post imong partner og pics ninyong duha sa social media kay tungod gusto niya low key lang mo. Ako murag medyo ana-ana oh. Ano sad ko like Ah, kung di siya tig-post, okay lang pod. okay lang po. Pero kung tig-post, Kung mahilig sa mag-post niya, wala ka nag-post. Kay gusto niya low-key mo. Ako di na ko pugso na akong partner. Oo. Nga i-post ko. Gusto na ko willing siya. Yes. Pero kung pila na mo katuig sa inyong partner, tapos wala di ka na ginapost. More di na po 10 years na mo niya, huwag yapon gi-post. kay low-key na mo. Di ay to kabit na di ka. Oo, di ba? So, di na po normal. So, murag Ana sad ko. maggaduhan ako. Depende sa situation. So, i-combine ako ang green o ang red, siguro mahimo siyang mga purple. Number 5, gihatag sa imong partner ang mga password sa iyang social media accounts o sa iyang cellphone pero dili niya requirement na kabalo siya sa imong password. Ay, sobrang green flag. Green flag. Oo. Sumubra din sa sumubra pa rin sa green flag, siguro very green. Oh, very assured na kay ana. Oo. Kay gusto niya ma-secure na ka pero wa siya pakialam sa imo. Ibig sabihin, ganang nasa trust mo. Nasa trust nimo. And then depende na lang sad sa imo ha kung imo i-open or dili. Yes. Yeah, oo. ako willing sad na ako ihatag ang akong kuan. Social media. O sa man mo ihatag. Ay, dili akong social media. Okay, kay password og mga Password. Oo. Oh, katawa lagi ang tong cameraman nato ha. Okay. Ikaw Ako willing ko.
sa may willing na to. Iyang gihatag niya sa kuan. Ako pa mas maayo pa din na ta maghatagay. Kay naman tay trust sa usag usa. Yes, actually. Kung unsay kailangan niya para assurance, Ihatag. ihatag. Para Oo. may kakuan sa inyong relasyon, di ba? Yes. Okay. Number 6, kabalo ang imong partner kung stress na ka o kaistorya o kaistoryahon ka niya tungod ani. Green. Oh, real. Green. Green. Ibig sabihin, Kay boss siya. oo. Kay bawo siya sa imong feelings. Yes. Oo. Nasiya emotional. Okay na. Emotional quotient sa imuha. Yes. Kabulog gid siya sa nakipagrelasyon gid siya sa imo nga kung kanus ka down. Oh, and mature siya. Kay ganan siya makigstorya. Kay Correct. baw siya like na nakay na feel. Ragingan na. Concern siya sa imuha. Maupod ka? Murag si Murag si Alf, di ba? Si Alf. Okay, next. Muhangyo imong partner na muundang kag trabaho kay tungod ikaw ang magbantay sa mga anak ninyo. Ako red goy. Pwede man siya, pwede ka mo consider. But then again, dili nimo dapat as a wife, dili mo dapat i-push. Imo lang siyang ilatagan og kanang latagan lang nimo og kanang sana para papipilian ba choices Yes. na pwede ba yung ani o asa man ta mag-meet halfway ta kung sa man ato matabang Yes. di ba? How about you? Ako, kung dili niya i-push, pero kung manguta na, ito, marag open ko sa thought, pero ganahan man good ko mo work. Ganahan ko mo work, pero at the same time, if ever na nako'y anak, Focus po ka. focused ko sa ako anak. Marag kaya man ako i-balance both. Oh, wow. Yeah. If, feel na ko. Feel na ko. Wala problema. Oo. Iingon na kay Ralph. Okay. Next. Tagaan ka og restrictions sa imong partner sa imong mga suoton na sanina. Ako murag red. Murag anak man siya. Ana sad. Oh. Kaya ba si Usa, bata ka bulo babae ba na sobrang na punta. Kasi, Magbikini ta sa mall. so kailangan ka, ay, nakatawa siya kay bangit ko ng bikini. Kung si AC okay lang magkuan siya. Anak, kaya naman kay, basi gusto lang po niya nga maproteksyonan ka. yes. Basin day, sobra kuan imong suot, Loud, o ka-loud niya. For safety din, Oo. di ba? To protect you din. So, ana-ana. Depende. Para dili ka bastuson sa gawas. Yes. Okay. Kung magkabikil mo sa imong partner, mulikay siya og discussion sa problema og magsorry radayon para mahuman na. O nga naman. Mag-sorry dayon para mahuman. Para mahuman na tapos Pero mo okay na inyong pero away. mo iwas siya, mulikay siya sa sa discussion. Ganan ako storyon. Okay. Ganan ako mag-discuss. Okay. Kung Para ma-solve. Para ma-solve kay kung mag-sorry ka, nya mabuhat na sad. Unsa, sige ra tag sorry ani din na to ma-fix. So kung in the early stages pa lang, kailangan nato saryaan na para di na ni mausab. Di na ni mabalik, di na ni mahitabo na sad. Mga nga na. Ako murag anak-anak ko kay because I have a relationship na talaga na pila ka years na. Siyempre kanang pag nasa relationship baya ka gamayng bikil away baya na. Napoy say away manggod nga di na istoryahan magsuri na lang para mahuman ana. So murag kanang na at times kanang labi na magminyo na good days kanang kinahanglan na lang gyud nga kanang bali na o kasabot kay sa tong time nga nalayo ta naghuna-huna ko kasabot ko kabalo ko sa kong sala so sorry na. Nag-ana. Oh. Kung ingana, kung kay baw ko sa sala na, kung sorry ko dayo. Oh, di ba? Kayo ngano pa dugayon pa man magsorry ra man gihapon ka. Mausad. So kani, parang ka imong partner na sa tanan na bahin sa imo pati ang mga butang na dili nimo gusto madunggan. Parang ka imong partner medyo kuan ni siya. Medyo ay, murag ana ni siya. ko. Ana ni kay naman. Parang ka siya sa partner nimo niya bisan ang mga bagay hindi kay usahay man gud di na to gusto madunggan atong Pero bad kailangan, sides. yes. Pero kinahanglan na to madunggan. Kailangan na ito madunggan. Oh, so ana-ana tao. Unsa ni dula ana-ana ni? Okay. Last, naay mga buluhaton na dili ka kabalo og naglisod ka buhaton pasagdan lang kasi mong partner na makakaton sa buluhaton bag-o kaniya tabangan. Bag-o kaniya tabangan. So naay word nga tabangan gyapon kaniya. So it's okay. Yeah. Ana-ana gyapon ko. Ana-ana Naamo ko gamay. Ano ko? Kaya naman. At least tabangan gyapon kaniya sa dulo. Yeah. Pero at the same time, murag gitabangan sad ka para ma-independent sad ka. Dili lang ka pirmi ga-depend sa iyahan na murag tungod na kay partner unsa na kay kuan. Like kailangan mo buhat sad kag things para sa imong self. Pero
as long as mutabang gyapon siya, willing siya mutabang, then okay na. Ay, ang galing ni. Alam mo si AZ nakita sa kanina nga sa pangutana nga ni, kay AZ na ko nakitaan nga pwede na gyud siya mosulod sa real serious relationship. Kay nga naman kanang tanan nga mga pangminyo nga relationship na pasado niya. Pasado. Because di nga na gyud dapat makipagrelasyon, dili na mo dapat ginapalabaw imong pride. Pero aminado ko sa una, there was times na immature ko. Dili ko, like, I think now gyud tayo times na immature to sa una, maraging ana. So, marag nakatabang sa yung PBB sa ko, marag mature na akong thoughts. Na-realize Na, yeah, dagan kay ko na-realize. Thank you, Big Brother. Ako po, dahil ko na-realize sa loob ng bahay ni Kuya, understanding, mas nalilom ako understanding din. Nakahilak ang cameraman sa istoryahan na yan. Oo. Nakahilak ang tubig ang Text mata. ko ni mo, relationship advice. Oo. Konti, I need help. Pero akong advice kay pangingani raman nga nawo. Kaya unsa ang pinakadakong natun-an nimo sa imong past relationship? Pinakadako nga natun-an. Pinakadako, I'd kalimta imo self. Mm. Kay akong past relationship, murag natoy tendency na murag nalimta na namo ang mong self kay sobrang may ka-focus sa usat-usa. So, wala na kay miga grow. Cause, 'di ba, in a relationship doesn't mean na imong focus ra kay kanang relationship. You have to work on yourself also. Yes, kay kanya-kanya ibetag ka ng Kanyang ano. yeah. So, murag nalimtan na mong duha to work on ourselves din. So, mao na to love. So mobra ra pa kay mo ka dependent sa usag-usa. Yes, So dependent. natun-an nimo nga don't forget yourself. Don't forget yourself. Nga naa po kay mga goals, naa po kay mga plans sa yeah. inyong life. Makaingon ba ka karon nga ready na ka to enter into the new relationship? Right now, focus kay ko sa akong Career? career. Because karon karon na. like karon na ni abot ako, dugay na ni nako gipapray, din ako ganahan na i-let go. Yes. And if relationship is gonna be a distraction, ayaw sa. Pero, if na mo abot, then I'm not close to it. Open ra ko, pero kailangan kay boss siya na priority na ko ang career. Okay. Yes, kailangan mo understand niya. And kailangan, importante sad na ko na priority sad niya iyang career. Priority sad niya iyang self. Kaya kailangan kaming duha mo grow. Dili ako lang. Dili pa, like, kaming duha. Nasad mi goal sa among life. Ganahan ko na naay goal ang guy. Kay naasad, dagan kay ko goals. Si Ralph ba? Si Ralph na ba ni Ralph? Ito, phone in question. Mag-ulang yun na nag-send sa ilang phone. Ang phone yun na nag-ipadala yun na sa kwa na ha. Kanang habal-habal ha. Nagstorya na ba mo ni Ralph in Bisaya? Dito doon na mo siya Bisaya. Katong sa sud sa balay. Oo. Katong ng secret room eh. Oo. Oo. Aside from that, diri sa gawas. Diri sa gawas, uban no words siguro kapag kung ma-bring up. Pero di kay may text, kay di siya kasabot. Pero na ko'y words magamit, din mo ingon sila. Unsay meaning niyo? Ako na ingon. So pag mag-uban mo nila is near. Naga-Bisaya po mo. Night times na magbisaya mi. Oo. Night times magbisaya mi. Oh. Pero murag naanad na sad mi yung Tagalog kay among uban ako yung Tagalog sad. So murag wala na stop na gid mig Tagalog. Yes. So kani, what makes AZ happy and complete now? Now, happy and complete akong career ug akong friends. Wow. Karon. Of course, my family also. Pero karon daghan kay ko na-gain after PBB. And even being inside PBB, naka-gain kog friends. Then, paggawas na ko, daghan kay opportunities na open, ni abot. So, maunang happiest na ko. Ay, makaingon ko karon akong pinaka-happiest. Thank you, Lord. Thank you, Lord, kaayo. Thank you, kaayo, Lord. Shout out to you talaga, Lord Yes. God. AZ, sobra gyud mi ka-happy sa imong asa ka karon. Pinapa ko isa pa ko na. Unsa pa ang goals? Ingon ba ka nga, you are at your happiest moment sa life nimo. Unsa pa imong goals and dreams nimo sa future? Kung pwede lang namo ipangutana. Sa future, About career. more projects, more endorsements, more work. Ganahan ko mo explore og different, like ganahan ko mag-movie, ganahan ko mag-action, mag-romcom, like do more. Magbida, magkontrabida. Tapos rom-com. Yeah, romcom. And then, for personal, for family, ganahan ako magpabalay para sa akong mom.
Yeah, diri sa Manila. Yeah. Mao na pinaka-priority, career ug balay. Yeah, ayan na. Pero, kinsa imong pinakagusto nga makatrabaho nga artista? From PBB or okay ra dili PBB? Pinaka-ultimate yun nimo nga maka-love team ba nimo or top 3 kung pwede ko shout out na to kay basi madunggan ta sa mga direktor dirog mga kuan pati role o sa imong gusto nga role na ba kay gusto nimo maka-love team or kasi imong gusto makauban sa teleserye nga babae ba nga ultimate idol kay nimo and dapat top 3 nga artista. Ganahan ako makatrabaho honestly akong mind karon kay mga ABS na stars. Kay 'di ba like karon nagka-collab na Yes. then dream good na ako makatrabaho mga ABS na stars. Strive good yung opportunity habang napay mga collaboration. collaboration. So kana si Meme. Meme Vice, yes. Ann Curtis. Ikaw! Hindi. Kauban naman to din Kauban naman to din kinsa pa? Ann Curtis, Meme, and Love Team. Love Team? Kunwari kung ba't kang chance, malay nimo kung pwede ba di mo maka-love team si... Because i-respect man ni Oh my God, Ralph. yes. Ilatag na ko si mo, Joshua Garcia, Jericho Rosales, Piolo Pascual. Pwede tanan. So, kasi yung mga gusto din Mara ganahan ko na ko i-try si Jericho or si Piolo. Joshua! Hala, tayo sa... Lisuda! O, top 3 na lang. Lain na sa top. Salam tulo na. Uy, pero Jericho Rosales ko. Pwede huwag mo nang i-Jericho. Ay, Hindi pa tanggal sa ko choices. Sorry. Kaya, o karon na ko sa tong ultimate yaw-yaw. Ako ultimate yaw-yaw sa imuhang life o labi na sa imong mga kwento nimo nga nakita gyud nako kung giunsa gyud kapag padako sa imong parents gipa matuto jud kanila unsa ang mag-understand lalom kay imong pagsabot sa imong isig katawo kung unsa man yang i-act sa imuha kung unsa man iyang ipakita sa imuha hindi dili na kinahanglan nga pag-isipan nimo siya masama because ikaw mismo nagakuan na ka nag-story na kasi mong self nga ma-understand ako sa kana siya ing ani nga giagian ug dili gyud na siya ing anak kay because sa iyang lang sitwasyon nga ning ana siya. So very important na imong batasan nga ing ana labi na karon nga bahangag ka mga ginapagdaanan sa social media nga ana mas gwapo ang lalom nga pag-understand because sa lalom nga pag-understand mugawas ang kindness. So di ta maging harsh sa itong mga kapwa nga nasa social media o kindness is very Important. need talaga important. Yeah. Maunang naa ka. Kaya kita gina ko ang journey sa PBB, ang kita gina ko sa mga grabe di si ko lalom kay iyang pag misag gina ko sa dito grabe ka po niyang pag-understand sa iyang mga kapwa niya. Ikaw unsa imong ultimate yaw sa imong journey? So far so good. dawaton akong self. Kay sa una, digid na ako dawat akong self. Is it true? As in, sa una, sige akong look down sa akong self, sige akong compare sa akong self sa others. Then, feel na ako na wagid ko anything na ma-offer sa table. Feel na ako na wala ra ko. Ing-ani ra gid ko. Kung sa man, kang nag-isip magkato sa imo sa una, kakagwapa man imo. Asa na lang ko? Ambot lang kay daghan man good tao around me na low kay ang tanaw sa ko Daghan. And na-experience gid na ako like giingnan ko straight up, marag ingana. So, tungod sa ilang mga feedbacks and comments, kay ako na tao, ganahan gid kog feedback, ganahan gid kog comment. Kay ganahan ako tarungon akong self. So, to the point na sige ra kog paminaw og feedback, to the point na Pangit na sobra ang feedback. pangit. Mao na giingnan sad ko sa mga tao, pili unsay feedback imong dawaton. Dawaton. At that, Og pili ang tao nga mangayo kag feedback. mao sad na ang giingon. Nainiingon ana nako sa sud sa balay. Nakalimot lang ko kinsa pero mao na sige ra man kog pangayog feedback sa tanan. And ako dawaton tanan sad. So mali to nako. Sa sobrang desperate na ako sa feedback, murag naglahi-lahi na akong self to the point na di na ako dawat akong self, di na ako nailhan akong self. Yeah. But now you're very okay. Pero now I'm okay. Na namili na akong feedback and nag-focus lang ko sa akong own noise. Di ko wako naminaw sa noise sa uban tao, wako naminaw sa noise sa unsa man ilang ikuan. Iba ni magpipili po. Oh. So na focus ra gid sa akong self ug sa akong journey. Di na ako kailangan mo segue or mo tan-aw sa lain sa ako ara gyud and
focus ra gid sa pagtarong sa ako self and grow. Very good. Thank you so much for that kind of kanang answer, Easy. And it's a good thing natubag na among pangutana about sa imuha. And happy ko nga namili na kag feedback karon. Choose wisely sa pagpili o sa pag-accept sa feedback because Yeah. nayubang feedback nga dili tinuod Yeah. na alay inggit sa imuha. So just be nice to yourself. Okay? Ay magbabalik ang feedback. Na-feedback naman. Okay. O sa imo pinaka-favorite nga Bisaya nga word? Kuan. I'm sorry, ako ang kuan. Kuan. Alam mo siya kuan. Daghan. Pero, top 3. Sa PBB na ako sige ingon. Pero bad word siya. Oo, Pero paggawas na ako, daghan kay kung nakita na clips na sige kong ingon Oh, ato. why? Yeah, why? Ay, Jesus name, Jesus name. Oh, kato. Kato. Moingon ko Pero expression na naman gusto ni mo. expression to. Then atik. Ulo, atik mo na siya. Ansa pa ba? Ambot oy mo ang anak ko, ambot. Ambot oy, pero may ginagamit pagka na makakabalo mo sa kuan po no. Oo, kuan Ambot pod. oy. Ambot oy. Sa gito. Oh, One of my 3 favorite words. But then again, salamat kayo AZ sa pag-uban nimo sa mua basin na kay gusto nga i-plug, i-promote. yes. Okay, so guys, daghan kay upcoming para namo tanan og ako sad. So karon ga-taping na mi para sa Secrets of Hotel 88. Oh, So, that? kuyog na ko ang other PBB. Kuyog Abi ko akong other half. Ay, other half? Mas? Ay, charing. Joke lang. Pero kuyog na ko sila and more upcoming for this year. Ay, for next year also. Yay! Sa to pangalan? Secrets of Hotel 88. Secrets of Hotel 88. Grabe man na. Uy, what is the kind of a show? Usa man nga pagka-show ka ng love story, horror, mystery? Mix. Nay family drama, nay mystery, nay So- love, nay mixtery. funny. Mixtery. Okay, dagang salamat kaayo AZ. Mo Yay! pasaylo ami AZ mo rin taon na mamahatag sa imo. Malipay na gid ko ani ako ni i-wear padungtog. Ako na i-wear pag mamalengke ko. Ano pang tulog? Mano sila pang hadlok sa mga horror? Hilig kog mga t-shirt basta tulog or like hilig ra gid kog shirt in general like bisag mag-chill ra ko or like moadto kog mall na lazy kay kog kuan mag-outfit mag t-shirt ra gid ko so Because- makitan ko nimo magsuot ani sa mall. Love kay na akong t-shirts. As in, mangolekta gid kong t-shirt. Kaya lipay kay ko every time na ako'y maatuan na show or like guesting or ana hatagan kong t-shirt. Lipay kay ko. As in, kayo nahani mo ang t-shirt. Ang cute mo naman. Favorite na akong t-shirt yun. Once again, salamat kaayo AZ Martinez in the Thank you! Thank you kaayo Eito. Salamat po sa tuang mga kuanises nga nagtanaw gito wala gid tay puas sig pangutan ko karon sa season 4 daghang salamat kay sa inyo palangga kay namong tanahan susunod na pag-uban din lang sa One!